Kung maminota sa mga balita, mga kaistorya, kumpirmado gyud sa DENR nga ang kining makusog nga mga pagbaha karon, it has something to do with mga gipamputol nga mga kahoy. Ang mga kahoy nga gipamputol, nga gipang simento. Tungod kay walay lain nga water absorber kundi ang mga kahoy. Ug walay lain nga makahawid sa yuta para dili mag-landslide ang mga kahoy. But sad to say, mga kaistorya, ang mga kahoy gipamputol kay gipampulihag building. Ang mga kahoy gipamputol kay gipang simento. So karon pag ulan, dili na ma-absorb ang tubig. So morning grabe nga flash flood sa mga nagkalain-laing lugar sa Pilipinas, to the point nga daghan nga matay nga mga tao, bata, tigulang, daghan mga damage nga mga properties because of this very reckless nga mga trabaho sa una pa manggud-nigod. Amot lang anong dili nato ni mabuhat mga kaistorya nga ipagsabay nato ang gray o ang green infrastructure. Nganong kinahanglan magid nato nga pamutlon ang mga kahoy para butangag building. Nga pwede raman mga kaistorya nga we work on the infrastructure and at the same time we work on in the environment. Karon mga kaistorya, kung dili gini mabag-o mga kaistorya, maguba gid ang Pilipinas. Maguba gid ang Pilipinas. Dili lang galing sa Cagayan de Oro City, they are somewhere in uptown eh. Somewhere in uptown mga kaistorya na ay kuande na murag mini forest. Mini forest na daghan kayo, dugay na kayo nga mga kahoy di, dagko kayo nga mga kahoy. Wala pa na tao sa Papa RD, wala pa ko na tao mga kaistorya. Napa ko sa itlog sa kung papagabitay-bitay na ana na nga forest eh. Kana na nga forest dia. But karon gilaras, gibuldos, gipangtangtang, gipamputol kay butangan og mall, butangan og buildings. Ako nahadlok ko mga kaistorya nga years from now, basig ang nahitabo sa Cebu, mahitabo po diri sa Cagayan de Oro, labi na nga ang ubos ana nga area community, ang ubos ana nga area mga balay. Unta naantay tinuod gyud ba nga manirbisyo bitaw sa atong nasod nga dili lang ang kaugalingong bulsa ang hunahon kundi ang safety pod o ang kahimtang pod sa mga katawhan. So wake up call ni sa Department of Environment and Natural Resources nga unta mas patsadahon pa ninyo inyong trabaho para kung dili man ginato malikayan ang wrath of nature, ang bagyo di man tumapugnan, pero at least lang naman ma-minimize nato ang epekto sa mga kalamidad.